No, sir, pa guys. Na ako'y testing. Maklaro ba ko riya dong, Luyo? Okay daw. Maklaro? Maklaro ba ko riya sa Luyo? Dia si Brad John Purka. Maklaro ko riya dong? Okay daw, Berto. Maklaro dia sa Luyo? Kay nagpaduol gyud ko kay nominaw ko ni Brad Adam. Kay may nungdanon kayo ang balita nga gidana mo. Ganin ng alas 11, Brad Adam, Brad Jong Chua, Brad Jeffrey Kilyosa, Brad Tam Kaburnay, ug ako. 5 ta kabuk, no? Ganina? Gi-schedule nga alas 11, magkikita mi sa atong talahuron nga Pangulo nato sa Archdiocese of Cebu nga dili lain mo si Arsobispo Jose Sirofia Palma. Nahimuot kay siya pag-abot na mo, pero murag nagkisdom sa naong kay nagtuog yun siya nga nagdamig suliran nga atong pahibaw kaniya nga base na lang makahatag siya o katinaawan o gusto nga husay sa atong gikabalakan, no? Kamo, Carlo, madungog ko ni mo di, Carlo? Dennis, maklaro ba? Klaro? Okay, sa ito pa, ang microphone di ay ipaduldo lang sa atong baba. So, ang Arsobispo naghatag og higayon namo pagsulti. Nga ako'y unang misulti, nako talahurong Arsobispo ni Ami. Make yourself, your brain is somewhat vacant. Bota ko pisabot nga, ibakante lang sa imong unahuna, kung na kayo nadungog speakas, aron madungog sa nimo ang amo. Nga ni, nakasulti ko niya, nga kung ang usa ka maghuhukom, makahukom og sakto, maayong hukom. Pero wa niya paminawa ang pikas. Ang hukom sa maong maghuhukom, dili ilhon nga matarong. Ako tong silbi pasumbingay, kay lagmit, wa siya kami bao sa atong baruganan. May kutlo kong pipila ka mga pulong sa Biblia. O gipasiunan ako ngadto sa atong Arsobispo, talahurong Arsobispo Jose Sirofia Palma. Nga ang labing hataas sa tanang kamatuuran, maong pulong sa Diyos. Labing hataas sa tanang kinaadman, ang pulong sa Diyos. Sirach 34:8. Moto'y akong pasiuna. Dayon, akong say problema, Fred, di mo maklaro? Di kayo maklaro? Sa dool di kayo maklaro? Di kayo kakaklaro, Fred? Tam, maklaro ni mo? Dili, no? Di maklaro. Saluyo murag ni sinya si Carlo Badinas o si Dennis nga klaro, no? Dili klaro. No. So, what am I dili klaro? Pero mo rin, kutob sa magamit na itong microphone atong sulayan. So, mubuon ko lang para madali ta. Human ako og batbat sa atong baruganan sa Biblia, labi na sa kisulti ni San Pablo. Gusto ta kung nila mo gamit og microphone, pero suwayan siya na ito, hindi ko gamit microphone. Kining akong gisulti nga na niyo, madungog, maklaro. Maklaro din eh. So kung maklaro ko sa dulduol, mas mayong to layo, padulduol na lang. Palayog lang sila si, ikaw Carlo, makadungog pa ka na ko. Dili na. Oh. Kayo palitan mo gamit ang microphone. Katag
vibration kusog kayo, dili klaro, dili tataw. Pero malagmit to na naminaw nato ang atong mga igsuon na makakuha sa atong maingon nato kining modern gadget through our cell phone and through our account that can be opened up with their own cell phones. So humana ko og batbat sa atong baruganan. Kanang God died literal nga tinuod yung namatay ang divine person nga mao si Kristo. Naman na sa ilang question sa ilang God died doctrine, question number 4, point 3, 5, and 6. Nga nagingon nga si Kristo ang ikaduhang persona Santissima Trinidad atong Ginoo mismo Dios. Tinuod nga nag-antos o tinuod nga namatay. Tinuod gyud. Maklaro ni mo dong diya. Maklaro na? Maklaro? Tinuod? Oh. Kay doon ay pangutan na ingon nila nga kining what is the meaning of God died literal? What is the meaning of God died literal? The answer is, God died literal, meaning it is true, it is genuine, it is real. It is really factual. Sa ito pa, tinuod yung nitabo, tinuod yung namatay. Wa magpatay-patay. Kaya kanang genuine, buhi ng tao, magpatay-patay, pero buhi. Tinuod yung namatay ang atong Diyos. Mao na nga makatawag sa atong pagtagad, kung angay ba ning dawaton o dili, kung magbasa tag Biblia mingon ta di hangay dawaton. Kay si Kristo divine person sa Fundamentals Catholic Dogma page 36. Christ is eternal. What is eternal? No beginning and no end. No subject to death. Ang eternal way sinugdan ug way katapusan, dili ulipon sa kamatayon. Kang San Agustin pa non constans, sa ito pa di constant now, which is forever. Usa ka karon mo ay pagkausab, pulos karon. So, mao na nga, dili na to madawat. Tungod kay atong gipasyon na ganina nga, ang Biblia labaw sa tanang kamatuoran. Naa sa Sirach 34:8, o ang kamatuoran, ingon si San Pablo, kining akong gisulti, dili ni ako. Iyan ni Kristo. 1 Corinto 14:37. 1 Corinto 14:37. Dili niya ako, iyan ni Kristo. Ang niyo San Pablo, ikaw o Diyos, bugtong nga dili mamatay. You are the only one who cannot die. So di modo kanang mingon nga ang Diyos gyud mismo namatay, mo kalit silag sibat, kalit silag wakli. Dili oy. Kanang pangingon na mo nga ang Diyos namatay, ang iyan ang pagkatao mo'y namatay. Pero dili man ang ilang katarungan, nagsumpake silang kugalingong katarungan. Kaya ningon sila nga, tinuod yun ang divine person, katong namatay, lawas mo itong kalag ni Kristo. Pero ila tinuod yun ang namatay ang divine person. Who is the divine person? Second person of the Holy Trinity. Mismo siya Diyos. Tinuod nga nag-antos o tinuod na matay. So, muna nga, sa Biblia, supak nagdaan ng puong sino. Gisupak na nilang daan ng puong sino. Kunya, gipakita ko ni Brad Adam, nga porting dagko ang mga kamatuoran. Gikan sa Church Father Athanasius, San Cirilo, mga karaan yung magtutudlo. Mga tinunan sa mga apostoles. Tinunan ni San Juan, tinunan ni San Pedro. Gibalik-balik ng pagkutanaha. Nga sa pagkamatay ni Jesus, unsa may namatay di kaniya, ang Diyos o tao. Ang tubag parehagyod sa 3 volumes. Volume 1, The Early Church Fathers, ang title sa libro. The Early Church Fathers, Volume 1, Volume 2, Volume 3.
Kanang question na gibalik-balik. Ningon pa gani si San Cirilo. Nga kuno na tao nga dili mo dawat. Nga si Kristo gisakit, nagantos, ug namatay. Kanang tawhana anathema set. Isalikway, putlon sa simbahan. Kanang dili mo tuo nga ang namatay o gisakit diha sa krus ang pagkatao ni Kristo. Kanang tawhana anathema set. 3 volumes. Diya gipunan pagyud sa The Apostles' Creed nga ang atong higala nga si tukayo nako Socrates Obispo Villegas nagingon nga Jesus Christ illustrated His great love for us by dying on the cross as man, because being God, He cannot die. Nga gipadayag sa Ginoo ang iyang dakong gugma kanato, nga siya nagpakamatay isip tao, kaysa pagka Diyos dili siya mamatay. Ya ang Compendium of Catechism, ipakita ni Brad Adam nako, page 27. Page 27. Naingon dito, hay ang namatay diya sa cross. Ang Diyos o tao diha ni Kristo. Ang gitubag, klaro, dili ang Diyos mo'y namatay diya sa cross. Ang tao, ang pagkatao ni Kristo mo'y namatay. Ang Arsobispo nga naminaw kanato, iyang Ekscelensya Jose Serapia Palma, na ipahiyom niyang salabtunon kayo. Nagpaabot lang mi. Kung mo nang niya mi, Your Excellency Archbishop Palma, to listen to us. And you can make your own decision upon us. And we are ready to accept whatever your decision upon us. Andamig tagana kung pagdawat unsay imong hukom kanamo. Ako lagi paybawan nga kung mga kauban nga kanunay nagtuon uban kanato nga dili kita mobiya sa Iglesia Katolika bisag unsay hukom sa atong arsobispo. We are still loyal to him, loyal to the church, the mother church founded by Christ. Unya samtang ni hunong na may pagsulti, nisugod niya sa pagingon. Doon na ba mo niya ito'y kopya sa resolusyon sa National Catholic Faith Defenders Board of Governors? May ginadaan ni Brad Adam nga ilang resolusyon nga gihimo, di palang dugay. Niya gipirmahan sa mga 23 ka mga Board of Governors, mga laiko pareha nato, o sa 3 ka pare. Dila kong hanlan mga pare. Ang Arsobispo, misulti din siya hunahuna, dili man ni sila obispo. Kining hukom nga gihatag kaninyo, dili man ni sakto, dili man ni fair, di makiangayon. Kay pareha ragod. Si John Paul, na santo na, patay na, pero sige matag-ampo, kay buhi man siya gyapon. Muna nga, ang kalag niya, buhi gyapon. Ang lawas patay na. Muna, simple ra. Ang namatay mo ang pagkatao. Siya nga Diyos, Espiritu, dili mamatay. So, ningon ang arsobispo, kadili man ni makiangayon. Ang ilang hukom, bato kaninyo. Sa Cebu Catholic Faith Defenders, pinaguluhan ni Brad Adam, Brad Tam, Kaburnay. Huwag ako, nga diyan to tubangan niya. Mao nga, iyang ipadayag, nga wa siya mahiuyon sa maong hukom sa Catholic Faith Defenders National sa Board of Governors. Siya wa sa gani obispong ni pirma. Ako kay obispo man ko. Ako may responsable ninyo. So, dili ko muyo niya na. Muna pong niya. Yaman si Brad Tam Kaburnay, si Brad Jong Chowa, si Brad Adam, si Brad Jeffrey Kilyusa, ug diha ko. Murang nahigpot mo sa iyang gisulti, kay murag gihapuhap mga mong kasing-kasing nga magulanon sa laing langit nun nga kalipay. Ha? Wada ita, nga siya no, sa akong end din dili ta mo putlon
You are cut off by the national, but for me, no. That is unfair. Kind of imposition upon you. Dili na makiangayon. Kaya yan manandungog nga, ang dakong katarungan sa Biblia, ang dakong kamatuoran sa Church Fathers, gibalik-balik yun na. Ayaw mo ginamatay. Compendium of the Catechism. Ang Diyos ug ang tao. Tubag dito, ang namatay diya sa krus, dili ang Diyos, kundi dili ang pagkatao. Muna nga, bisagbat si Brad Adam, nga doon na rabatay opisina San Vitalis, mahal nga arsobispo, niya mura magipasumbay-ngayan, may hinginla nami. Siya may naghingilin ninyo. Siya may ngaan. Ako naghatag ninyo. Huwag pagtugot, yan ang maong opisina sa Catholic Faith Defender Cebu. Huwag lain, ayaw mo patuog kinsa ng tawana. Kay kamo na ibaw, ako'y naghatag ninyo otoridad. Hatag kong pagtugot, nga kamoy mo gamit yan ang one of the rooms sa San Vitalis. So nalipay kay tagda ko iyamot. Iyang napamalandong nga unsa kadugay ang pag-alagad sa Catholic Faith Defenders. Ngani na ay libro ni Brad Edwin Isaal. Nga libro nga nagpahibaw nga the first Catholic Faith Defenders of Asia. Asia ha? Asian Cebu. Niya matod pa niya na isgutan kani akungan. Unworthily, ay di ko takos, pero isgutan. Nga the first Catholic Faith Defenders, the whole Asia, was in Cebu. Dili lang was, is, and it must be continuing. So, muna ang balita nga kinanglan sa itong mahibawan nga ang talamdon nga arsobispo sa Sugbo nga gila og nahimo gani siyang presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Nahimo ng presidente siya. Nitugan ka na to nga parayon mo. Kaya gi-specific yun nga ni Brad Adam, nga ni Brad Sok, nga sila nakahimog somewhat violations of the Catholic Faith Defenders patakaran o the laws and bylaws. No, we are not violating. We did not violate. Just the same now, we should not violate. Klaro kayo. Nga atong baruganan, muy husto ang ila niangkon. Nga kanang God died literal, di na mabasa sa Biblia. O kaya di mabasa sa Biblia, dili na otoridad like the dogma. Because a dogma cannot become a dogma without the foundation of the Word of God. Why dogma? Gamay tabo. Nana sa Catechism of the Catholic Church, number 88. Why dogmang may tabo? Kung ang maong pamahayag, why sukaranan sa Biblia? Ilang yan mitir na? Sa question 4.6, that the God died literal is not found in the Bible. You cannot read the line in the Bible that God died literal. So, dili na mahimong dogma. Dili na, ingnon to, obligadong mutuod ka na to sa pagpatuman. No. Because that God died literal cannot ripen into a dogma. Dili makahinog nga to sa pagkadogma kay wa may mabasa sa Biblia. Muna nga takos nato na ikalipay ug takos na natong ipaybaw kay dunay uban natong mga igsuon nga nagkurug-kurug. Taga-hinguog, nitawag ka na ko Bradsok. Luoy kaming chapter sa hinguog. Wa na may kasandigan, wa na may ingno na to ang among pagtamod sa pagsunod sa mga prinsipyo ug idealism o misyon sa Catholic Faith Defenders from Cebu. Unsa na malay among dangatan. So mingon ta nila, why dangatan? Mao ra gihapon. Ang atong arsobispo very authoritative telling us, continue. In my archdiocese, you are the Catholic Faith Defenders since very, very many years ahead of them. Una kaita. Muna yung sa kabalita nga atong ipaybaw niya si Jong Chua kung ingnan nga i-record yun. Pag humana mo sa mong storya with the Archbishop, human niya
panalangini kami. Nagkuha pag yung photo ops. Paritrato pag yung siya dias tunga na mo. Nga mo siyang gialirungan. Siya may labing taas. Pero murag sunod lang ito kataas ni Adam. Taas ka kay ni Bishop, no? Archbishop? Oh, lagbit. Taas mo kay si Adam. Kami diri maraming mga diwinding na kanila. Bitaw, mo na ang atong maing balita nga atong isabwag aron dili maluya ang atong makauban. We have to continue because the authority of the Archbishop of Cebu defends us. Nanalipod na to. And that very defense is also a defense of the Commission of the Laity in Cebu. Doon natin kapunungan sa mga laiko sa Tibuok, Sugbo, niya ang Pangulong mo, Sister Faye Barino, ningon siyang magsulat siya sa Arsobispo sa Sugbo. O magpaabot siya sa maog hapon nga tubag ngayang gisaad sa Catholic Faith Defender Cebu. Aron niya nang ipaibaw sa Tibuok kapunungan sa mga laiko. Niya nga itong mahimo, maog yun ang pagpaibaw ni ini. Kaya ilan naman tanggi circulate ang paibaw nga kitang Catholic Defender Cebu. Giputol na ta. Wala tayo labot sa Catholic Faith Defenders National. No. Because we are the Ruth, kitang gamot, kitang mo sinugdan, and we have continued, we had been continuing our apostolate of sharing the Word of God, doctrine of the Catholic Church, with all humility and humble bearing. Wata mangayo, wata magpasuhol sa mga pare. Matutag Mindanao sa ubang madapit lagyo kayo, masuko ang pare kay matag kuwari, subre, na ikwarta na so kay layo mo kayo, sakay kag aeroplano, sakay kag barko, sa man langoy ka diri. So di gyud sugot og dili dawaton. Nya na sa Lucas J7, suhol sa kahago sa mga alagad sa Ginoo, matud pa ni Kristo. Pero ata mangayo. So salamat kayo sa inyong pag-anhi. Daghan masatan lipay sad ko itong mga kauban. Niya, dili na ta ka magkurog diya kay si Jong ningon. Lain naman among lawas ka. Namutos naman mi kay naano may naghibaw nga mga awa na mo diri ha. Kay kami mo puli. Yan ingon nga sa Facebook, kitsa man na to hana. Kitsa man na siya. O siya nakatubag. Ningon na dungog lang na mo. Pero actually diya gyud. Dili ta gustong mungaan kay lagi di ta gustong mabugto ang atong pagkikigala nila pagka igso nila nan saon nga kita may ilang gi among-amungan kanay sisok ay mo pagtuo na kay rihis nagdako sa nakataong dautan sa daghan kayo ug gipakalat na ningon kay totong bugado nga ako na ikiha nagayaw no, don't do it. That is my case, don't do it. Kaya di ta gustong muhasol sa tao, muadtog korte. Nga, mahasol gyud. Siya, dili lang ikaw gihimuan na ako. Katong bugado gisulti. Nakahimo dakong pasipala ka na ako. Busay kiha ko na for your case. Nako, no, don't do it. Ayun taon, ayun na. Kay, di mata gusto nga musamad, jutay sa ilang mga pagbati. Og salamat, mayang gabi istanan. Ampon na lang ta. Closing prayer. Sa ngalan sa mga nagsarang kong sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos na ito naman. Salamat sa mga bukaw kayo kung nalagin kami ka na. Bendisyonin sa mga mong pamilya. Bendisyonin ang mga usoon na nakuban ka na mo. Bendisyonin sa katong wala makiguban ka na mo. Bendisyonin ang mga usoon. Nagtinguhan kami kanungan sa kahiusa o tutok sa kamaturan sa Biblia sa Church Father. Sa ngalan ni Jesus, manabang ni Santa Maria, Virgen na buhay lahat. Amen. Sa ngalan sa mga sanat sa Espiritu Santo. Magkaroon. Claro, bibigay ka sa Ay.